ang buhat nga dautan doon na din ay koneksyon sa generation sa tao. Pwede sa natong ingnon nga ang buhat nga dautan sa mga katigulangan ang tuson ang silot sa mosunod nga generation. Pero ang kondisyon kung mopakita tag aksyon nga niuyon ta sa ilang gibuhat. Gilingay mong tupad na niuyon ka sa binuang sa imong katigulangan. Na niuyon ka. Sama pananglit, daw kay giyuta tong imong katigulangan, igihan kay utlanan, nga ikaw sad imo sang gipatuman karon nga porti sa nimong igihana kay mao ginay gisulti sa imong katigulangan daw sa kay kagyuta mo nang hala kinuralay gyud gamay na kay agianan silutan gyud ka. Og mao ni ang problema nato karon kay atong gipasapasa ngadto sa next generation ang atong mga desisyon nga dautan. Unya, gipatay ang desisyon nga Diyos nun. Sama ng desisyon nga sige buhat ba na Pedro kalungsod pistahan man sa ato rong mga youth karong October 22. Unsa may desisyon ni Pedro kalungsod magpakamatay para sa mga kaaway. Gilingay mong tupad ina mo sunod ka ana nga maong desisyon. Sige. Moingon gani kang dili, imo dayong gipatay. Nya mo man ay gustos Ginoo kanang desisyon na mo man ay makalipay sa Ginoo pero atong patyon sa mas gibuhat ni Santiago, atong patron sa may gibuhat ni Santiago. Nagsangyaw sa maayong balita og nisugot lang nga putlon iyang liog sa espada. Nilingi ana sa imong tupad na sunod ka Santiago. Mulingo na sa naron. Mulingo na sa di lang ko ana. Imo na sang gipatay. Na mga igsoon silutan gid ta. Muna ayaw kumpiyansa kay basin og ang imong gipasapasa ngadto sa sunod nga generation sa imong mga anak, sa imong mga apo mao ang dautan nga buhat dili ang maayo nga buhat. Unya unsa may maayong buhat mao ang pagtuo sa Ginoo. Ang makapahimo natong maayo matud pa sa unang pagbasa ang pagtuo ra ginatos Ginoo dili ang atong membership sa usa ka relihiyon, membership sa usa ka organisasyon o lineage sa atong kaliwatan na mga Hudiyo, mga sa padiha Israelita or mga Pilipinos. Dili na maoy makapahimo natong matarong. Muna sa tanang lugar sa kalibutan, doon na gyoy mga buangon, doon na sa mga matarong. Wa na kuno nay pili matud pa ni San Pablo sa unang pagbasa. Ang gibasihan na kung mutuo ta ni Kristo. Unya unsa may timailhan nga nituo ta? Sa may timailhan. Musunod ra gyud ka sa gisulti ni Kristo, wa nay daghang lalis. Wa nay daghang sige pag-analyze, wala na. Sunod lang. Ug moingon ganis Kristo nga ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ipalit og slat. Ayaw na. Palit dayon. Baligya dayon. Palit dayon. Ay napag-signalize niya asa man kupuyo, niya asa man kumkot. Ayaw na ana. Kapoy na kay nastanan. Saman, nituo mo ni Kristo. Kinsa nituo ni Kristo ba? Tasa kamot. Anya, mobaligya na mo rustanan, nya ipalit niyo og slat. Ning kayo, di sa napadiri, imo ra man ang sulti. Ako sige jud kog sulti dinhi. Kamo ay mo pagdag iro basta mo simba mo, na nasa iro nga ni simba.
Ngano man na? Daan pa lagi ko, simba lagi. Ngano man na? Tungod kay ang imong gituhuan, ang imong kaugalingon. Ako man ang iro, nya musimba man ko, di, mukuyog yun na. Nya unsa may balaod sa dinis atong kinabuhi. Bisan gani sa atong gobyerno. Ano na, dool na sa tag-iya. Unsa may balaod. Nga, wa yoy stray dog. Ay na mo pagbugaw-bugaw ana. Basta ni ana gani na sa sulod ayaw nagbugawa. Nga naman, ang tag-iya mao'y bugawa. Mag-unsa mag-imo ng bugaw, ang tag-iya di asulod, mutuyok raw na iro guna. Ang tag-iya mo'y bugawa, tanawa, di ba? Mununod na nga to. Ana na. Nya, mo na nga, kuwang kita sa pagpasa sa maayong buhat. Ako, bago pa ko nagka-meeting kagabi, duha ka buok ni testimonya sa among ka-meeting. Ang usa, nasakay siyag motor. Niya, naligsiyan niyang iro. Paak siya. Hazard man ang iro, God, kaya maligsa na, inanaron, buutan ka na. Mayatak ka na, mupaak mo na. Oo. Daghan na kayo na. Niya ang usa mo sa diya, gajaging siya, niya ngit-ngit-ngit na. Ni angay mo kunong iro, na yatak ka niya, gipaak po siya. Gajaging. Yung ano naamaning mga dinis Pilipinas, only in the Philippines. Niya Maros Father Dennis, paglarga na ni siya balik nga to sa Canada. Pangutan, doon na ba'y iro dito maglakaw-lakaw? Dakpon ang tag-iya, maglakaw-lakaw ang iro, way tag-iya. Niya maglubog-lubog anang daan nga, way tag-iya. Pangitao, naghain tag-iya na, matris, gani, dako kang tulubagon sa publiko. Nga to, Amerika, nga to, Japan, Singapore, sige, ato, dito, nabay iro dito, galakaw-lakaw, nga way koan. Way tag-iya. Bisan gani, niadto ko dito sa US, ngadto mi atong forest nga, sikat kay dito mo, forest dito sa California. Dako kaya na nga, sa itong nga forest dito din. Nga, daghan sa ditong mga kahoy, gid ba, kanan, lasang, gid ba? Nga naay gadag iro. Gidayapiran ng iro na kung anong gidayapir ng iro, siya, padero, malibang ng iro diri. Nya masiksakpan ka, kay daghan makay dinig mga monitoring. Na, dako kay ka, naku kalasang na ani, sa pa may labot, siya, di yun, preserved kay ni dinhing lugar, bisa kakahuyan di ka pwede mag-hiking ka dinhi, nya magdakag iro, nya imo nang ipasad-pasad ang ilang hugaw, patay ka. Hasta ka ng mga pagkaon, malabay lang na dito, wa na, ka ng mga putos, mga wrappers, dako kay kag tulubagon. Naku nga dinhi Pilipinas pa ni. Basta god, magsangit-sangit lang na bisag asa, paapil pa mga dayapir, masangit na mga kilid-kilid. Nga naman, basin sila dito, tungod sa ilang paningkamot na ang kaayuhan sa publiko, the public welfare, maogoy number 1 kaysa personal welfare. Bisan ang Ginoo mo na iya, nganong gatukod magsiyag simbahan, nganong niya maning mga misyonero for public salvation. Salvation sa tanang tao, matud pa sa unang pagbasa, tanang tao, dili sa usa lang ka tao or pipila ka tao. Tanan gyud. Muna, kung kita sad mulihok, ang tanang tao sa atong hunahunaon, the public safety, tanawang ato mga government officials karon, puira lang sa pipila nga mga naghunahuna sa public safety or welfare. Kasagaran nila, private welfare. Kanya ang private welfare, mao ang ilang kaugalingon o ang ilang mga kaalyado. Tanawa karon, nisikat pa di ang flood control na hearing. Wala
Wa na hisguti sa Blue Ribbon Committee. Init na unta tong diskusyon, gitangtang dayon ang chairman sa Blue Ribbon Committee, giilisan dayon ang Senate President, pag-init yun sa diskusyon. Karon lain na ilang gidiscuss, patay na ang flood control. Hasta ang hearing sa flood control, dili na makontrol. Wa na'y control. Unsa naman sa ilang gisgutan sa kung nakita ang social media, agriculture na sad, kana mga farm to market roads na sad, lain na sa gipasikat, haron gyud mawa gyud malusaw tanan. Pero ang mawa mao ang nawa nga trillions. Mo nay dili mo balik ang trillions nga nawa gikan anang ilang corruption left and right karong panahona. Trillions of pesos ang nawala nga wa na gyud hisguti o gipaningkamutan nila og tabon ang tanan og kinsa toy mo ukab ni anang maong tabon patay ka. Nga naman kay dili lagi public welfare ang gihuna-huna og kumo na nato nga mga Filipinos, sad to say, nga magsugod na sa eleksyon, inig-eleksyon, nganong mudawat man kag kwarta isip leader, himuon kang leaders, politician, nganong mudawat man kag kwarta og patagatagan kanya, mangayo mo sa kag kwarta, nangurakot na ka, eleksyon palang daan, og mo leader ka sa usa ka politician nga midagan, ayaw pangayog kwarta, ay sana siya pahataga, ayaw sa dawata ang iyang ihatag, pag leader diha, kay ni suporta makakaniya. Aron ini kadaog na niya nga way gidawat nga kwarta makapaningil ta niya sa iyang serbisyo kay kung nagpabayad ta moingon ang leader bayaran ti kang buanga kay papatay tanuong ka perting dawat perting lakla nimos gihatag nako nimo nya karon singil-singil ka nako nga bawiunon pa man nako. Sugal naman karon ang politika dinhi sa ato. Sugal na ba? Unsa may kinaiya sa sugarol, bawion ko ni. Mamawi ko. Mo kinailang. Mamawi. Nilinya mong tupad. Inawa ka mo apil sa sugal. Wa ka nilinya atong galinya pag before election, katong midterm election atong May, wa ka nilinya. Wa ka mo dawat sa gibilin dito sa inyo. Sa imo niya ning mama dong, sa imo ning lola, day gihatag. Sige, ipalit na nga to gas. Ipalit na sa akong maintenance. Tabla ra gyapon ni dawat ka Imo ra gyapon giuyunan matud pa ni Kristo ni uyon mo sa inyong paghimo niini ni uyon mo. Kaya nga to mga politicians karon ang ipasa ang ilang mga hiwi nga batasan kanang pamalit ang mga butos, pangurakot panahon pa sa eleksyon, inighuman sa eleksyon mudako pagyud ang ilang pangurakot. Nya maghimo din sila system of corruption, network of kurakot from Luzon, Visayas, Mindanao. Maapil pa usahing abroad, luoy kay ito mga OFW. Ano na? O na karon, silutan kita. Kining mga linog karon, usa na nis mga silot. Ingkaw niya pa der nganong ang maigo sa linog kita mga kabos. Ang angwag maigo to mga dato nga ligon man tong balay. Kita may butang-butang anang kabilya nga kawayan ra. Tanawa na aron nga lusno nga mga balay, tanawa mga kabilya perti gagmaya. Nganong gagmay makaing kabilya, pobre man. Nya mga dato, igo ramang muliki ang haligi, perting dagkuas kabilya kay gisiguro man to kay dato ugo to bisa paganig pusilo na di magi madutlag bala kay ligon kay napagkahimo. Kaya naman daghan magkwarta nga ilang gikurakot. Nya kita lang yapoy magpapildi nila. Hinumdumi baya 90% more or less sa percentage 90% sa mga Filipinos mga pobre hasta para higot sa iro wa sila ikapalit hasta pahimog tangkal sa iro wa ikapalit
Munang iro galakaw-lakaw, wa tay ikapalit porting pobriha na to. Ay dito sa mga high-end subdivisions na ay maglakaw-lakaw ditong iro. Wa, nga naman dato man sila na may ikatangkal sa iro, na ikahigot sa iro. Kanus aramang iro hasta mga kagiron kaayo anhi pag yun mangilkil sod simbahan. Karon ra na mahitabo din eh. Tungod na sa atong kapobre. Oh. Ay mo pangatawa diya. Kinsay tag-iyanip ato ako sa opisina, ang dami niyog budget para ihigot ha. Naatay budget ana. Di ara mo din tagiya sa akong likod galingkod. Ayaw na komedya diri. Bitaw, mao na nga kana ganing kitang mga pobre maunay kita sa atong kabuang. Kita mo'y unang mabiktima sa silot sa kabuang aning ato mga leaders nga nagsigig pangurakot. Muna sugda nato inig eleksyon puhon og napay eleksyon maabutan nato og buhi pata. Di ba kata mga anod ani sa flood before sunod eleksyon. Ayaw na pagsigig dawat anang kwarta. Ibutyag na magitay social media. Inig do all this politician, videohi dayon. Inig dayog hatag, i-upload dayon ang paghatag. Nya ipakita gid dito nga di ko mudawat anak congressman, di ko mudawat anak sir, ma'am, di lang ko mudawat anak. Man i-upload dayon. Ana. Nya i-share dayon na nato. Ana sakpan dayon nang hatag. Videohi ba inig abot? Kamo grupo-grupo diya. Alab, ingon din, oh, sige, inom mo. Kuha dito, usaban, kung sa'yo gusto nyo, kulapo, pila ka kahon, beer, sige, mapalit mo itong pagkaon, ako'y bangka. Nya, politician ba, naay ka nang gibutang nga ka nang, sana, gasulob og tiset, abidyuhi dayon, nya, ay lang sir, sugot ra may nagkaon, may aning kamuting kahoy, ay, ganing basta di lang may mudawat anang gikas kamot sa mga politicians karong padong eleksyon. Ikahuman las eleksyon sir, ug madaog ka, himuoy mi karsada diri, himuoy ni drainage kay gabaha na mi diri da. Ikahuman las eleksyon kung mudaog ka, karon tigoma lang sa nang kwarta nimo. Nya videohi ba? Nya human dayon, i-upload dayon perting kusugas atong social media dinis Pilipinas. Awa, hadlok ko na. Ay ko videohi, Brad. Videohan ti ka sir kay ug unsay imong isultiro namo, i-upload ni na kung ritso. Kinahanglan pa ta mo gasto wa pero mauna nay usa sa armas nato panahos eleksyon para mabulgar na mga kabuang ani nilang mga kurakot kaayo din na nakasuod sila videohi gyud kana kamong duolonon ba kamo ra bag yung mga pobre mo iduolonon kay mura gyud mug mga langaw igabot dayos politiko hala dugok dayon mo gyud mga langaw kung mayor gub dayon bisag ka na og ikaw naa ka diha videohi ayog apil videohi nya human upload kada adlaw upload ikaugma lain na sa i-upload ikaugma lain na sa upload sige lang yun na to may nila na makagasto tag load pero mapuslanon kay makitaan ang kamatuoran ilan ang i-deny nya dunay napo kabuk ga-upload nga mao na ilang gibuhat mahimo man ang tinuod i-deny nimo ang usa diya pa may siyam nga mo pruiba nga nangurakot gid ay ka nga nang suborno na ka nga namuhunan na ka aron imong bawiunon sa dakong korupsyon na umaabot kung makalingkod na ka. Sagdahin na lang ng uban diyang kanang kumilik nga ang nidaog, taktakon, ang napildi, palingkoron, wa na, di na nakaabot dito. Kaya hasta ka ng kumilik, ato ng bidyuhan, ato ng i-upload dito. Silas lang na sila, sige kaon sa atong gisweldo, unya og unsay resultas eleksyon nga kunuhay official nga gipasiugdahan nila ilaras ang usab-usabon kana sang naas Congress unsay resultas eleksyon ilang usbon dito sila ra kuno kay powerful sila. Are you representing the people of your districts?
or you are oppressing the people in your districts by your selfish motives, mga congressmen o mga senador. Kamusta mga senador? Are you representing the whole country, the people of the Philippines, or your selfish interests? I-verify na. Kaya mailhan as impact. Mailhan sa impact sa inyong mga desisyon. Karon, kaning inyong desisyon karon, kita na ni sa tibuok Pilipinas, here and abroad, ang ato mga OFW, purting monitor, gikulbaan na sila. Bisag ako, gasigi sa kong tanaw, pastilang luuyas Pilipinas. Mura nagitag, mga batang way buot para nila, na kung unsay ilang buhaton, matuma nila, nga wa lang gitay imik. Kitay ilang gipaantos og maayo, gikawatan pa, gidaog-daog pa, gipamatay pa gyud tungod aning ilang mga flood na wa nay control. Kining kagutom, wa na tay ikapalit og tambal nga klaro, tambal. Galinya diha magsig pangayo na tog tambal. Nako may rasod tag mamatay kayo para wa nay tambalanan. Kaas kay kolekta. Mo pay miskino na tag kolekta, pangyuan pag yung tambal nya patyuno na sad. Pader nagdialysis nako 4 times a week, taga-8 taon ko pader. Nako, kamatay na din. May panong misahan ti ka. Kakolekta pa tagamay ni mo. Hindi sa kumainana. Joke ra na. Uy, yung mga masakiton. Dili sa dala. Ingon sa Padersiano. Pero makapangandoy biya ko usahay. Ay, nalang tayo hasul-hasul lang. Pari pag yun. Ako na nang i-declare. Kamo, take note ha. Ako gining i-declare. Dialysis na lang gani para mulihok akong kidney. Kidney failure na ko. Please, ayaw na jud taon ko ipa-dialysis. Bisag kamo ganahan kay mo muhatag og budget para nako kay you love Padersiano, I love Padersiano, ako na lay mo angkon anang iyang dialysis nga 3 times a day. Haron lang gina siya, mutingog pa na siya di ayaw na in town. Tuguti kong mamatay nga malinawon. Bantay mo ha. Naaga ni mo ingon-ingon ipadialysis ko na, you will be condemned. Kung ang makapabuhi nako kana na lang chemotherapy nya stage 4, stage 5 na or stage 6 ng akong cancer, irreversible na. Wa nay paglaom nga maayo, please. Ayaw na gid ng chemotherapy para nako ha. Ayaw. Ipanggasto na dito sa mga taong doon na pa'y health. Promising pa ba? Potential healthy people. Sama na mga bata. Nawa na intay ikapalit og tambal para sa hilanat. Palititon yung daghang tambal. Kaya doon na pato'y paglaom. Pero kinis Padersiano, sa isinta na kapin, oy, so, pwede na ni mamatay. Dako na kining nakolekta. Wa na'y pagamahayan. Wa na'y pagamahayan ba? Kadtong wa pa kasuway og pangulikta basig mapari ito. Kadtong tag 1 year old, kadtong tag 3 years old, nga wa na'y ikapalit intawg lugaw or gatas para manindot ang ilang nutrisyon, para mutubo sila nga arang-arang pagtubo. Kadto mo'y gastuhin ninyo. Ayaw nini ang himatyo na. Nya inyo pag yung palagumon akong lawas, siging dialysis, lagom na kay lawas, muranag ka nang nikupos ba nga, na ang kuwan. Lagom na kayo, marisliog, ngarib, sag-asa na lang ipang tuslok. Ayaw na. Pagkamatya na lang ko diya, mga 2 kasimanang inantos, patay naman. May na lang na, pila ra ka adlaw. Di ni mo ipakimo, layo kay na sa kabuan, patay na. Kanindot nya adto din ko sa langit. Pastilan sa mga impyerno sa noon. Sige na lang, dialysis na lang. Unsaon man aron masigurong malangit ang pagtuo sa Ginoo, matod pa ni San Pablo, himuon gid tang matarong basta motuo ta ug mamatay ta nga nagsaksi nining maong pagtuo. Unsa nang pagtuo ha? Ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, higugmaa yung imong isig katao, samas imong kaugalingon. Ayaw sila pakasada. Offer your life for them. Kung ato nang buhaton kanunay,
Pinaagi aning pagpamalit og slot, pwede na tang mga matay anytime. Sige, ang mooyon nako tindog, ang di mooyon uli.